Andam na sugod paghahapon ang mga nagkalain-laing klase sa buwak nga nakadisplay kilid sa Dalan Pilais sa Cebu City. Ang mga flower vendors dire gitagan og 3 ka adlaw nga permit aron makabaligya sa mga buwak atol sa pagsaulog sa kalag-kalag karong tuiga. Kung ang uban na maligya sa Freedom Park sa Carbon din dagsa ang mga tawo, kini mga vendors mas gipili nga mopwesto diri sa Dalan Pilais tungod sa dali ra kini tuoron ug dili kuyaw para sa mga mamalitay. Mas nindot manggod diri ang mga tao kay comfortable, at least manggod diri murag isinti kaysa didto ang diliingon nato. At the same time sa diri like parking lot ilang kuanan. So muna kami itubutan sa barangay captain sa Kamagayan o nandid sa admin sa demolition team. Wapa ng Jollibee, diri na gyud mi. Mas dipili na mo diri kay accessible man good, mas makaparking sila. Pwede kuyaw sa mga structure ba. Ang mga buwak nga naka-display sa Dalan Pilais naka-arrange na. Ang presyo mo depende sa klase sa arrangement o sa klase sa buwak. Ang pinakabarato mo balor og usa ka gato samtang ang pinakamahal mo kantidad og mga 1,500 pesos. Dunay mga buwak nga gipurmag cross samtang duna say uban nga gitawag nila ground centerpiece nga dunay kandila. Kasagaran niining mga buwakan nagikan pa sa Baguio City, Manila ug Bangko, samtang uban sama sa Crisantemum ug Anturium gikan pa og Busay sa Bukirong Dapit sa Cebu City. Kini si Jean Modonido Inot para sa Sansar Webcast.